Okay, mga igsoon, no? Yan ang sab kini inyong higala, no? Diri sa Facebook Live si Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Now, natay pagahimuon ron nga replay sa atong radio program, no, sa miaging Domingo. O pagkahuman ani kung doon na ba tayo time, mudawat ta og mga pangutana. So bali open forum dayon ta kung napay panahon human sa atong pag-replay aning atong i-play karon nga MP3, record ni siya sa atong radio program ni atong Domingo. So again, no, akong usbon, paminawa sa ninyo ning atong i-replay nga program nato ni atong Domingo. Then pagkahuman mo dawat ta og mga question, bali mag-open forum ta sa tema nga gisgutan, no, sa maong pag-replay nato sa atong radio program, no, sa miaging Domingo. Okay, no? So kung mangutana mo, i-type lang ninyo diri sa atong chat, no? Diri sa atong live stream, pwede man mo magka-type sa inyo mga pangutana niya, no? Sa issue nga hisgutan sa radio program nato nga atong i-replay karon. So paminaw sa ninyo ang atong radio show, no, sa miaging Domingo. 981 sa Dipolog, numero 1, Tatak RMN. Okay, aniyan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon ni ining ubos ninyong galagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, ang atong pizza karon, pizza 30 sa bulan sa Setyembre, tuig 2018. Okay, sige po, no, ang atong makauban din sa istasyon si kasamang Danny Luod o usab si kasamang Taxi Lumba o usab, no, nasa gawas, no, ang usab pa sa atong kasama si Igsoong Rinaldo. Sige po na kumuingon kaninyo o kanatong tanan. Mayong adlaw sa Ginoo. Okay, mga tinaod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga igala. Atong ipadayon, no? Ang tema nga wala ginato kidali-dali paghuman kining may labot na sa Day of Worship, no? Day of Worship, adlaw sa pagsimba sa Dios. You know, no, sa mga early Christians, gibansay na pod kanang adlaw-adlaw nga pagsimba, no? Okay, gibansay na ang adlaw-adlaw nga pagsimba, pero lahi gyud pod ng espesyal nga adlaw diha sa usa ka semana, no? By the way, napo dai si Roger, no? Mayong buntag, mayong adlaw sa Ginoo kanimo kasamang Roger. Okay. Okay, gi adlaw-adlaw nato kanang pagsimba kaysa
Biblia na amang po'y adlaw-adlaw gyud nga pagsimba. Mo bitaw nga ang atong simbahang Katoliko na anay adlaw-adlaw nga misa. Ni adto dugay-dugay na man ni nagsugod. Pero lahi gyud ng kana bang espesyal kanang adlaw sa Ginoo nga diha nato pod gitunong ang pag-transfer sa solemnity of the Sabbath. Di ba? Kaya katong Sabbath good sa mga Hudyo, matod pa ni San Pablo, landong, siyado. Dayon, diha sa ulugon, no? Adlaw sa Ginoo, fulfillment of the Sabbath, no? Dili gyud si piaton pag sa ulog ang Santos nga Misa. Ang terminong gigamit sa Biblia, no? The breaking of the bread. Kay mao man ni ang instruction o sugo gyud Ginoong Hesukristo nga buhaton gyud katong niingon siya, buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Paghandom sa iyang kamatayon ug usab sa balaang tanihapon. Di ba? Kunya kay halad man tung kamatayon ni Kristo nga handomon niining kasaulogana. Now, nahinumdum ta sa Malakyas 1:11 nga gatag na o gahulagway nga adunay putli nga halad nga pagahimuon ni sa mga kahintilan. Halad, no? Pagahimuon sa mga kahintilan. Gikan kuno sa pagsubang sa adlaw o hangtod sa pagsalop na ay halad nga putli. Na wa may laing matumbok nato niini nga katumanan nga makaingon galing ta 24 hours. Kay ang halad nga gipasabot mao man ang paghandom sa iyang kamatayon. Dili na pagsubli sa dugoong kamatayon ni Jesus Christ, ha? Kay naamay mo akusar gud sa mga dili Katoliko nga akusahan ang Katoliko nga diha kuno sa Santos nga Misa gisubli-subli pagpatay ang atong Ginoong Hesukristo. No, dili na mao. Gisubli-subli ang handumanan. Dili kay gisubli-subli pagpatay ang atong Ginoo. Kausaran na matay ang atong Ginoo. Sa matag misa, sa matag subli sa paghandom, ang gihandom diha kadturang usa ka kamatayon ni Kristo sa cross. Mao ni atong timan-an. Kay gibawal man pod subli-sublion tong gibuhat sa mga Hudyo sa una katong dugoon nilang halad. Di ba? Katong halad nga dugoon nila katong mag-ihaw sila hayop. Di ba? Mao to'y gitumbok nga wala na to. Kay ang katumanan ni adtong halad sa mga Hudyo adlaw-adlaw nga mopatay sila hayop, isip kabayranan sa ilang sala, ang katumanan ato kadto man kamatayon ni Kristo sa cross. Mao man to'y fulfillment. Unya kausara man to. Kausara man to. Di na to masubli. Ang masubli, ang handumanan, mao ni wala masabti sa mga dili Katoliko. Kay ipabuhat man ni Kristo ang handumanan, mao nang Santos nga Misa. Unya, kanang Malakyas 1:11, mao ni atong hinuktukan mga nagbasa sa Biblia. Kung unsa ang katumanan anang Malakyas 1:11, putling halad nga pagahimuon sa mga kahintilan. Niya masabot na tong 24 hours na kay gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop niya kay diri pananglit gabi diri buntag man pud dito sa laing country. So mga tulog na diri na apoy magmata. Dayon naagyod paghimuon kanang halad nga putli sa mga kahintilan. Wa na may laing halad nga gipasabot diha, di man tong halad sa mga Hudyo sa una. Mao man ang halad ni Kristo, ang handumanan sa usa niya kakamatayon nga nahitabo sa krus. Nya kanang misa na turon, adlaw-adlaw naman na, di ba? Mao na nga wa na ilaing katumanan anang Malakyas 1:11 kanang misa sa simbahang Katoliko. Nga gihimo adlaw-adlaw, di ba? Adlaw-adlaw man ang misa na to. Pero ang espesyal kanang yung adlaw sa pagkabanhaw. Kay sa moral law sa napulo kasugo naamang gyoy espesyal. Nga sa usa ka semana naagyoy requirement gyud. Na kinahanglan mo simba kita kay espesyal na. Ang terminong gigamit ana sa
daang kasabutan Sabat. Pero sa mga early Christian kay ang fulfillment lahi naman na di naman na katong 7th day of the week unang adlaw simana naman mo nang nakadesider ang early Christian nga ang itawag ani adlaw sa Ginoo Lord's Day kanang gihisgutan ah ni San Juan no sa pinadayag 1:10 no ang exegesis ani ato namang ginahinay og discuss no katong pinadayag 1:10 mo nang di lang nakusublion tong ako nang naisgutan no sa atong exegesis sa pinadayag 1:10 no. So sumao na mga tinahod nga tigpaminaw. Fulfillment of the Sabbath ang unang adlaw semana no? Ang day of worship sa mga Kristiyanos. Unya di lang yun nato kalimtan. Katong mga Jewish practice nila sa early Christian, sama atong Jewish practice ni Jesus Christ nga magbantay sa adlawng Sabado, sabi natong wa pa siya namatay, pero mga igsuon, pagkabanhaw biya ni Jesus Christ, murag wa na biya ko'y nakitang record nga iya patong gibansa ito, katong gihimo niya before siya namatay nga magbalik-balik siya sa adlawng Sabado sa sinagoga. Di ba? Kaya katong magbalik-balik siya sa adlawng Sabado sa mga Hudiyo sa sinagoga before his death man to. Na sa pagkabanhaw niya wala man galit niya gitunong og Sabado. Naiuban moingon nga Sabado gyud kuno nabanhaw pero granting without admitting nga Sabado pero nganong Domingo iyang gipa-recognize. Di ba? Wa po siya moingon nga Sabado man ko nabanhaw. Granting without admitting ba nga Sabado siya nabanhaw. 7th day of the week. Pero nga nung wala man siya musulti ana. Di ba? Pero ang iyang gipa-recognize gyud Domingo man. So sakto gyud ang Katoliko nga Domingo gyud ang ipa-recognize ni Jesus Christ. O di ba? Domingo man siya. Then gisimba ra ba gyud siya anang adlaw. Katong natagbuan siya din. O di ba? Domingo adlaw siya ang pagkabanhaw, gisimba siya. Although dili noon to simbahan kay wala pa man po'y mga simbahan tong Kristyanismo ni atong panahon na kay katong simbahan ni atong higayon na Jewish temple man to nga ang day of worship Saturday. Sabado, di ba? Pero ang pagsimba god dili man na kay sa simbahan lang yun. Wala may pagtulunan diri sa Biblia nga kung magsimba kinahanglan sa simbahan ra gyud. Kay nainomdom man ko atong challenge ba sa mensahero sa Seventh-day Adventist. Asa mabasa, gipangutan na po itong laing grupo ba? Asa mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles gasimba sa simbahan sa adlong Domingo. O mo nang napugos na lang po taon itong usa ka grupo og implication nga, oy, na may adlaw-adlaw nga pagsimba. So masabot. Bitaw, sakto po. Sakto po. Pero dili man na, wa may giingon sa Biblia nga ang pagsimba kinahanglan gyud nga sa simbahan gyud. In the first place, ang Kristyanismo panahon sa mga apostoles wala pa sila kaugalingong simbahan. Gani ako mangutana pod nila. Sa kana gyung sa history sa simbahan ni Kristo, sa iglesyang gitukod ni Kristo. Asa mabasa sa Biblia, abisag history book. Kung wala sa Biblia. Asa mabasa sa Biblia nga sa dihang nakahimo na og simbahan ang mga Kristiyanos nga magbalik-balik gihapon sila anang pagsimba nga Sabado. Mao niya akong hagit sa mga Sabadista. Di ba? Kanang ilan na yung simbahan dili itong Jewish temple kay katong Jewish temple ang day of worship Sabado man gyud, di man gyud ta molali sana. Di ba? Mao niya akong hagit pod sa mga igsoong Sabadista, no? Sa history, kung wala man gali sa Biblia, bisag history book. Bisag history book. Asa mabasa sa Biblia nga ang mga Kristiyano sa dili tong Hudiyo nga religion kay natural Sabado man gyud tong ila. Wa man nila dawatas Kristo. Unsang libruha, unsang church history book, o bersikulo ba sa Biblia, nga kanang kaugalingon na yung simbahan bagyod sa Kristiyano ba? Asa mabasa nga padayon pagigihapon nila ng pagsimba nga Saturday. Now, hinoon,
sa nabasa na ko sa Apostolic Fathers o sa katong nalimot ko ato sa ka-reference nga sa dihang wala pag yun totally yun na eradicate una-undang nila ang mga Jewish practice. Naapag yung mga Kristiyano nga magbantay-bantay hapog Sabado. Okay. Sa history ko, duhag yun ang ilang bantayan. Kinabatasan naman gud. Kung sa goy nabatasan, dili man gud na madali ni mong undangan. O di ba? Mo man ginay kiniyas tao. So ang nakita ko nako sa early Christianity, labi na tong wala pa tong Council of Laodicea. Duha ang ilang bantayan. Bantay silang Domingo in honor sa resurrection ni Jesus Christ. Mo bitong communion ang mga apostol sa unang adlaw semana Domingo diya sa buhat 20 bersikulo 7 unya unsa man ang communion di ba buhat sa pagsimba na naalang noon tos balay kay in the first place wala pa sila kaugalingong simbahan sa maong panahon pero simba gihapon di ba oo now dili kita mulalis nga sa bag-o pa ang simbahan ang mga Kristiyanos duha ang ilang bantayan bantay sila Sabado kay mo naman inaandan. Oh, bantay po sila kanang Domingo. Ang tawag yun ana yun terminong gigamit adlaw sa Ginoo. Ako galing i-challenge po mga Seventh-day Adventist. Basahan ninyo ang inyong hubads Biblia nga Living Bible. Living Bible sa unang Korinto 16:2. Oh, kay katong akong higalang Adventist naman jay Living Bible, iya man gyud nang gamit-gamiton. Labi nagmukutlo siya atong picture, oh. Ang crucified Christ. Okay. Okay raman na sila cross niya. Kaya naamang ko'y Adventist nga dili mo sugot og cross. Yan, nahinumdum ko nga, kutloon to, picture mo, gamit to siya Living Bible. Mo nang ako putong gihangyo akong higala nga basahon po niya ang 1 Korinto 16:2. No? Nga naghisgot og unang adlaw semana nga giklaro gyud sa Living Bible nga Lord's Day. No? Lord's Day ang Domingo. Siguro, nagtuo ko nga nakabasa na siya kay dili naman siya muhisgot anang pinadayag Jis sa pag-justify nga Saturday na. Wa na gyud ko. Kadungog. Gaatang gyud ko hangtod karon kung mag-exegesis siya anang pinadayag uno Jis. Kaya ako di gyud ko mo surrender og lantugi anang pinadayag uno Jis nga Domingo gyud na. Exegesis anang pinadayag uno Jis. Okay. Tinuod nga katong Saturday, Lord's Day po to. Okay. Adlaw man gyud to sa pagsimba sa mga Hudyo, iya man to sa Dios. So Lord's Day gyapon to, pero never bisag usa ka bersikulo sa Biblia nga gitawag og Lord's Day ng Sabat sa mga Hudyo. Basta Saturday nabatasan gyud na nga ang itawag gyud ang adlaw Sabat kay mo naman inaandan. Pero never gyud nga bisag Lord's Day ng Saturday, never gyud bisag usa ka bersikulo gitawag nag Lord's Day. Kanang Saturday. O na exegesis ana. O na nga kung sa pinadayag uno Diyos, Lord's Day, ang terminong gigamit ni Juan, nakasiguro ta nga lahi gyud ang ipagsabot nga adlaw ana. Oh, lahi gyud. Yeah, kay kanang Lord's Day sa Living Bibles pinadaya sa 1 Korinto 16:2, Domingo man na. Nya labi na to kung nakahinomdom mo atong ako pang gipanghisgutan, no? Nagpaabot yun ko nga mag-exegesis yun siya ng pinadayag uno Diyos. Nga iya yung pamatud-an tong iya nang hisgutan sa una ba nga katong among kanang mga diskusyon nga Saturday na, no? Okay, ako sa tradisyon sigurado man gyud ko. Kung dili klaro panang litra por litra sa Biblia pero sa lain-laing hubad, na klaro naman, litra por litra, kay naamang yung mga hubad sa Biblia, nga kanang pinadayag uno Diyos Domingo na. Oh, na yun, litra por litra, no? Wala man punta mo focus o usala ka usa ka klaseng hubad sa Biblia. Di ba? Pauna, no? Pero granting ba nga, walay litra por litrang mabasa nga Domingo ng pinadayag uno Diyos? Way mabasa gyud litra por litra. Unya kay dili man litra por litra ra may basihan sa Kristyanismo matud pa ni San Pablo sa ikaduhang Tesalonica 2:15 ang mga pagbansay manggali sa mga apostol matud pa ni San Pablo tradisyon man niyang tawag
pero gi-qualify niya duha ka klase, nasulat ug wa na masulat. Unya sa tradisyon nga wa na masulat di sa Biblia, klaro man na nga Domingo gyud ang pinadayag 1 sa tradisyon. Na ang pruiba nato katong kanunay na natong gikutlo-kutlo nga sinulat ni Obispo Ignacio, disipulo pa gyud ni San Juan. Di ba? O kung magsinigurista ta, no, kung sigurista manggaling na sila, no, ang atong mga higalang Adventist. Mas sigurista ang Katoliko. Ano man, ang gipaminaw ang disipulo gyud ni San Juan. Di ba? Asa man gabi mo maminaw sa disipulo ni San Juan nga sigurado magyud ko nga si Obispo Ignacio nakahibalo sa mga tradisyon sa simbahan nga wala na masulat sa mga apostolis. Kanang giklaro gyud nga Grigo nga Katolik paghulagway sa iglesyang gitukod ni Kristo gihisgutan ni Obispo Ignacio. Di ba? Kanang pagbalhin nga ibalhin na gyud gikan sa 7th day of the week to unang adlaw semana gihisgutan gihapon na sa disipulo ni San Juan, Obispo Ignacio. Unya kana si Obispo Ignacio martir pa gyud na. Mayingon gali kag martir na pamatud-an nga ang iyang pagtuulig-on na hinumdum na ko atong unang debate namo diri sa radyo nga iyang gikuan gikulata og ayo ang dungog ni Obispo Ignacio kay pataka ra ko no. Unsay pataka? Kinsa kay gapataka ninyong duha? Nga si Obispo Ignacio martir na. Gikadinahan na gipakaon sa leon. Ito sa Roma atong bangis nga emperador dito nga kisa to emperador ato higayon na. Now mas mutuo ko ni Obispo Ignacio kanang pag-ingon niya nga Katolik ang iglesyang gitukod ni Kristo tinuod man na. Tinuod man na kay ang kalainan gud sa daang covenant nga religion Jewish kay exclusive ra sa mga Hudiyo. Unya ang fulfillment ato dili ra kay sa mga Hudiyo. Langkob. Naun sa man nay langkob sa Griego, di ba Katolikos? Catholic sa variant ana nga mao gigamit ni Obispo Ignacio nga term. Di ba? Langkob ang New Covenant religion. Mao na nga kanang description na mo gustos Ginoo gisgutan man na niya prophetically ni Kristo sa Marcos 11:17 nga ang akong balay pagangalan kinig balay sa pagampo ug alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Di ba? Catholic na naglalis miya tong sakop pod ni Ili Soriano ron sa Facebook. Nga naman kay iya mang supakan ng pulong Katolik sa description si Sister Brett. Dili man madungog. Sorry no, atong gi-post ang atong i-post na to atong live stream kay namang ni Nicole then di man day mo kuan. Dili man mo unsa ni. Di man nato maistorya unsa ni. Hardware access error. So by the way, Sister Brett, kung doon na ba kay voice question, ipaagi nimo og audio. Human na lang siguro aning replay nato aning atong live stream karon no kay nag-replay pa ko og radio show na ako sa last Sunday din pagkahuman pwede mo mangutana no pwede mo mangutana paghuman aning atong kining replay. So ako sang ipadayon na sorry kayo Sister Brett. Iglesia sa Dios. Di man siya musugot nga kanang Iglesia sa Dios Catholic. Unya ako siyang giingnan. O dili mo musugot nga nung kanang inyong founder nga si Ili Soriano, pagparehistro niya sa bag-ong ngalan ron sa inyong simbahan, ang Church of God, gipunan man niya international. Nganong iya man lang gipunag international kung di siya musugot anang Catholic? Nga kanang Catholic o international, synonymous naman na. Langkob. International good. Nahimo itong nagbasa sa among diskusyon. Murag gisura na hinoon siya.
Unya mga igsoon, akong basahon, ako manggisaad sa miaging Domingo nga basahon ako ang Council of Laodicea kay dili ra ba gyud mo tuo ang mga Seventh-day Adventist aning Council of Laodicea. Nga ang simbahan doon ay authority sa pag-dogmatically change, no? Pero ang sa nahitabo sa Council of Laodicea o Nicea, no? Laodicea magudtong professor nako ani, iyang pag-pronounce Laodicea. Pero ang naanda na to Laodicea, no? Kato bang dogmatically transfer ba? Ang katong dogmatically transfer sa 363, dili ito kay didto nagsugod ang pagbantay. Kay panahon sa mga apostolis, gabantay na sila ana. Oh, dili lang sabat ilang tawag. Kay Lord's Day may naandan. Oh, katong buhat 20 bersikulo 7. Before atong buhat 20 bersikulo 7, katong pagkabanahon ni Kristo, Domingo gyud. Dayon, pagka the following Sunday, sunod Sunday, kanang sa Juan 20:26, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawa, kay wa pa maslay simbahan na to, ilang kaugalingon, nitungha na po si Kristo. Ang pangutana diha, anong Domingo man gyud? Gipili ni Kristo. Mao na hinuktukan sa mga Adventist, no? Kay klaro ra ba gyud na sa tradisyon nga gitransfer gyud na sa mga early Christian. Asa man sila gahom? Mateo 18:18, ang inyong idili disyuta idili sa langit, ang inyong itugot. Natanawa na, madaot lagi ta ang Bible alone. Sula Eskriptura nga inyong gisunod ni Martin Luther. Kasi Martin Luther may gaunaan ng doktrina, ha? Ang nasulat lang, Sula Eskriptura. Supak na giingon ni Pablo, kay dili Sula Eskriptura si Pablo. Oh, si Pablo klaro kayong Katoliko iyang baruganan. Ngano man kay ang tradisyon kuno nasulat o gibina ba na lang sa ato pa wa na masulat. 2 Tesalonica 2:15. Na di ko na lang basahon ning kuan kay wa na so kaminuto lang ni Hebilin. Sunod Domingo na lang pod akong i-expound ning Council of Laodicea, no? Kay ang tinuod very valid ni nga council, no? Kung dili sila motuo ani nga Christian Council man kay kung basahon kung pinadayag 3:14-22 gihisgutan ng Laodicea nga na Christianize na. So Christian Council tong nahitabo sa Laodicea. Dapat motuo ta ato. Kay ang inyong idili disyuta idili sa langit, ang inyong itugot. Oh. Unya, para sa ato nganong nituo man sila sa Council of Jerusalem nga dili ipakaon ng dugo. Oh. Tungod kay nay authority ang mga apostol. Unya kay the same authority ang gihandol sa mga obispo kay sila ang sumusunod sa mga apostoles. So ilang gi-abrogate na gali kanang disciplinary law ra man guna, no? Kaon guna. So gi-absolve Florence, no? Ayon katong dogmatically transfer katong sa Council of Laodicea dili ito 336. Actually ang exact gyud nga day 363, no? Wala matunong nang sa Converts Catechism, no? Nasipyat pag-type 336 man pero actually 363 na, no? So wa na magkuigong panahon, no? Sa ipadayon na lang po ni nato sa kinibang sa sunod, no? Di na to ni dali og human kay sige man punig balik-balik ko nila guning timaha kining inibang Sabat. Okay, sang litwa naman tay igong panahon no mga tinahod nga tigpaminaw. Sige po no, kini inyong ubos nga igala sa maong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN. Okay, now, mga live streamer, no? Nga naminaw sa maong replay natong radio program. Pwede mo interact, no? Pwede mo mangutana karon, no? Kanyang himon, i-type lang ninyo ang inyong pangutana. Now, kung pwede pa lang unta na amot, di ko sigurado hawa pa ko kasulay. Pwede man siguro mo magkapangutana no through
voice ba? Pero ako kasulay pag yun, kung mo call mo diri sa FB, dayon malay ba po natog appeal diri sa live streaming? Di ko sigurado. Ganina natoy nag-call. Then dugay na ko na tubag kay nag-alanganin ko pag-accept sa call kay inko maputol. Nag-replay man ko pero gisulayan ako pero nawala man pud ambot nga ano to no. Dili siguro pwede no kay live stream da. Pero pwede man siguro wa pa ko ka sulay gyud no kung pwede maka-call mo, sulay ko no. Pwede mo call din akong i-accept kung ma-live stream ba nato diri sa atong gihimo nga live stream no. Then pwede po mo mag-type no. Pwede niyo i-type inyong pangutana diri sa atong window no. Okay? Yes. Against the light gyud. No, wala pa gyud na ako ni malugari o kuha ni fix ni akong background diri no. Nara ko sa kwarto then no, wala pa na ako ma-fix ning akong kining background mo nang against the light no. So sorry kaayo no, pero kung mo gabiin na ni dili na nimo against the light. Pero mao lagi ang importante siguro ani nga makuan kining atong audio no. Pero paninghoon ako sa sunod nga ma-fix na ko ning ako yung video para nga dili sulaw pag tan-aw ninyo sa inyong screen diha no. So wa man siguro ipangutana. So kung wala mo hatag lang ko og kining bali a sort of kini bang apasumpay sa gi-discuss na ako sa replay no sa akong radio program ni Agking Domingo. Now ang kining mahitungod sa issue sa Sabat kung adlaw igpapahulay ang akong ika-istorya ani hapit man ganing ko madalaan ni adto. Nadala na gyud ko pero wa pa gyud ko mo decide og balhin og laing tinhuan. Okay. Ay salamat kayo no. Gary Durado Obilio no. Audio clear man. Okay. Salamat kayo sa feedback sa audio. Ang video lang wa pa na ko ni ma-fix jud akong kuan gyud kining background sa atong webcam. Inara ko sa kwarto, wala pa ko kahimo gyud og radio room. Okay, wala pa ko kahimo og radio room. Maybe pohon. Di lang ko magkuan. Mo kalitra na if God willing. Now, padayon ko atong kuano, samtang gahulat ko sa inyong pangutana o question about sa mga gisgutan nato sa replay. Now, kining issue mahitungod sa Sabat, kung kitang mga Katoliko gyud minus gyud ta og nahibaw-an sa atong pagtuo, labi na sa church history about Christianity, maglisod gyud ta og argue sa mga Seventh-day Adventist na itong mga igsuon. Ngano man, kay kanagong pagbantay og adlawng Sabado, mabasa pa man guna sa New Testament, sa bag-o pa ang simbahan. Sa dihang nahitabo tong transition time ba between Judaism and Christianity. Sa dili pa hamtong bag-o pa ang simbahan nga gitukod ni Kristo, dili pa nila klaro gyud og unsa gyud ang New Covenant teaching ni Jesus Christ, no? O na og unsay naandan, mao pa gyud na ilang bansayon. Di ba? Then kana pong ilang gamiton galing argumento sa ato mga igsong Seventh-day Adventist. Ngano man lagi si Pablo kung Dominguista na siya, ano man laging balik-balik pa man gyud siya sulod gyud sa templos mga Hudeo. Sa adlawng Sabado. Pero po sa tanong kay ako sang basahon ning nag-type og message si Gary Dorado Obilio. Di ba gipalayas na ang mga alagad sa mga sinagoga? Maubat to time nga nag-umpisa sila sa Lord's Day, which is Sunday. Now, I'm sorry, bro Gary, no? Dili pa po kaiko nasuhito gyud sa history. But, kining, kung mo speculate ko,
murag makaingon ko, murag makadawat ko ana ang imong statement, no? Katong kung naana sa panahon nga niabot na gyud ang panahon nga palayason sila, siyempre di na sila mobalik. So kung sa ila pong gusto, di matuman. Unya historically Christians gyud nahimog yung special nila nga adlaw ang Day of Resurrection. So makatuo ko ani imong statement, no? Matud pa nimo di ba gipalayas na ang mga alagad sa mga sinagoga? Mao ba to time nga nag-umpisa sila sa Lord's Day which is Sunday? Probably, no? Di lang ko maga-objective kay wa pa pug kay ko nasuhito gyud totally gyud sa church history. Now, atong nahibaw-an gyud sa church history pugnit-pugnit lang. Mana mas nindot gyud, no, kung nasuhito gyud ta sa church history, no? Kay maka-objectively react din ta kung ingon ani na ang pangutana ba, no? So, kung i-analyze na ko po sa akong nahibaw-an, muigo ni, mutunong ning imong panahom Gary Dorado Obilio, no? Okay, siyempre ang ato gong maistorya gud kung ano mo appeal sila sa tigom sa mga Hudiyo sa day of worship nilang Saturday kay daghan maning tao, no? Bisag ako naman ni Pablo, bago pa ang simbahan gitukod ni Kristo, then ang lesson plan ani, target ani nga kabigon tong mga Hudiyo nga masakop sa Christianity. So daghan mang tao nang adlaw Sabado kay mo man yun ay day of worship sa mga Hudiyo. So mo appeal gyud ta. Kay kung dili ta mo appeal sa ilang day of worship, sa ilang simbahan, sa ilang templo, saan na to pagkabig nila? Di ba? So pagkakataon na nga makasangyaw sila, pero ato manggaling maistorya ba nga makaunahon na manggaling ta nga kung day of worship sa Christianity to, dili siguro mahitabong makigdebate si Pablo sulod sinagoga. Di ba? Kay kung basahon na to ang buhat 17:1-2, kung magsangyaw siya sa adlong Sabado sa mga Hudiyo, matidebate man yun. Di ba? Meaning, lahi ang iyang tinudluan. Doon na gyud siya gitudlo nga bag-o sa pangdungog sa mga Hudiyo nga naana da dito simba sa adlong Sabado sa ilang templo, no? Bag-o doon ay mga bag-ong teaching na dungog nila mao nang suko. Mao nang magdebate kay lahi lagi gyud ang Christianity o katong karaan Jewish religion, no? Okay. So ning message diri ora man day gahapon, no? Okay, now si Andrew Yakik namok join. Pero sa tanang nag-likes o nag-join, salamat, no, sa inyong suporta. Okay. Now, barayon dato. No, balikon ko no nga sa bag-o pa ang iglesia, yatong gitawag na tog transition time sa Christianity o Judaism, dili pa gyud totally nawala gyud ang mga Jewish practice. No. Pero sa atong ilang council sa Jerusalem, sa Acts 15, mao man gali ni gamiton sa INC, Iglesia ni Cristo, Saksi ni Jehova, nga kung nakasabot na sila nga pwede na kanon ng baboy, isdang walay himbis, kay Jewish man na, gitapos mo na ni Cristo sa cross, na sa Colosas 2:14-17. Oh. Pero mo argue ang mga Saksi ni Jehova o kining Iglesia ni Cristo nga, pero kanang pagdili sa pagkaog dugo, gipadayon pa yun na gihapon kay gisgutan mo na sa Council of Jerusalem, di ba? Sa Acts 15. Mao na nga matud pa nila, kitang Katoliko nasayop kay bisag gidili paghapon ang pagkaog dugo. Pero Katoliko ron dili wala naman bawali. Mukhaon naman tag ginuguan, di ba? Now ang Catholic exegesis ana nga kadtong pagdili nila sa Council of Jerusalem, pagdili nila, pag-prohibit nila pagkaog dugo, ila pang gipadayon na, dili to siya kanang gitawag na to, hangtod sa hangtod yun to. Kaya kato, gitawag to siya og temporal restriction. Nga, tungod kay, wala nila gulpiha ang pag-pronounce yun ba og mga kabaguhan. Napag-retain nila nga Jewish practice. Kanang pagdili sa pagkaog dugo sa Council of Jerusalem. No, timan-an nato nga kung maghisgot ganitag balaod, dili tanang balaod ang iyang essence moral.
naa siya ceremonial o juridical. Timan ana to nga sa atong pagtuo, when it comes to moral law, although gitapos tong Old Covenant, pero ang moral law diha sa Old Covenant, gipadayon gihapon sa Christianity, pras anang ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pagbato ng laing Diyos, ayaw saramay Diyos. Muna mga moral essence of the law. Giapil gihapon as Ginoo. Pero katong mga ceremonial essence of the law, giwa gito. Dayon gi-transform na ay fulfillment. Na ay katumanan nga lahi na kay bag-o namang covenant. Di ba? Para sa katong tuli. Katong tuli, ceremonial man na, no? Essence, pwede po na siguro juridical. Dili na siya moral law. Oh. Pag abot sa bagong kasabutan, amang gali, mabasa sa Biblia pa gani, litra po litra, masabot nga. Gipulihan na siya o bautismo na sa Colosas 2:11 ug 12. Di ba? Oh. Kanang prohibition sa pagkaog dugo, pagdili, that was a temporal punishment sa Council of Jerusalem. At temporal restriction, temporal restriction. Nga naman, kay sa New Covenant God, kung mupokus kita sa Christian teaching ni Jesus Christ, wala yun niya gi-appeal ng pagbawal sa pagkaog dugo. Di ba? Kung maghisgot galita og pagkaon, ang himuon natong premise, katong discussion ni Jesus Christ sa Mark chapter 7, di ba? Katong nag-ingon siya nga, wala na'y makahugaw nga butang nga isang-sang sa baba sa ato pagkanon. Di ba nainit mga Pariseo ato? Kay sumaning tawanan ni lahi mo ning tinudluan sa atong naanda na nga pagtuo nga naagi makahugaw nga kanon o isang-sang sa baba. Makakaong kag katong giisip nga mang mahugaw, baboy, isdang walay himbis. Oh, pero kinilahi man ning tinudluan mao ni Ginoo, mao ni Misaya nga iya mang gipasabot nga pwede na kanon tanan. Basara god sa Marcos 7. Ha? Di ba? Sa ato pa masabot nga si Kristo gali sa iyang universal teaching, no? Universal man dala ni Jesus Christ nga teaching kay katong karaan Jewish di pa man to langkob. No? Doon na pa may mga restriction nga temporal, di ba? Oh. Pero kang Jesus Christ lahi siyang tinudluan. Iyang gipasabot nga mahimo ng kanon tanan. Labi na kung muadto po ta sa Juan 6, di ba? San Juan kapitulo 6 katong niingon siya nga ang akong lawas kalano ng akong dugo ilimnon. Nasamot. Painom pagali niya iyang dugo. No? Dayon kung muadto po ta sa gitudlo ni San Pablo sa Roma 14:3, then imo yun ang basahon ng whole chapter sa Romans chapter 14, na giingon ni Pablo dito na mahimo ng kanon tanan, dili nakahukman kung bisa kung si kanon nimo. Labi na gyud sa Roma 14:3. So, sa universal teaching, wala na appeal ng doon na pa pag-restrict, pag-prohibit sa mga kanonon. Now, kung ang uban mo ingon na sa ato pa veritas, kamo mga Katoliko day, magpatakat na mong kaon, din lang yun po na mo magbantay sa inyong health. Now, lahi po na. Lahi ang issue kung health hisgutan, panglawas man na. Na kinigong Biblia, kining pagtuo, pangkaluwasan man eh. Now, dili po ta mo supak nga, di kumukaon og baboy kay mahadlok kung high blood, okay ra na, for panglawas na. Pero kung maghisgot nag-religion, wala na nagidili, Diyos Ginoo. Di ba? Niingon man ang Ginoo, niingon si Pablo sa Roma 14, no, kung ilahos yun na pagbasa nga, ang gingherian sa Ginoo, gingherian sa pagkamatarong, dili sa pagkaon. So, kung maghisgot og pagkaon, lahi na, panglawas na. Di ba? Pang-religion sa New Covenant, wala na yun yung appeal ng tulumanon mahitungod sa kalanon. So katong sa Council of Jerusalem nga gidili paghapon pagkaon og dugo, that was a temporal restriction. Gi-abrogate na niadtong awahin na kayo katong mga 1500, no, 1400 na kapin sa Council of Florence. Niya valid man tong Council of Florence katong pwede na kanon ng dugo kay na may authority ang mga obispo. Kung doon na authority ang mga apostoles nga ila pang gibawal as a temporal restriction sa Council of Jerusalem, niya kay ang ilang authority matransfer man sa mga obispo kay sila may successor sa authority. So, valid tong ilang decision sa Council of Florence nga ilang gilip, ilang gi-abrogate ng prohibition nga dili ipakaon ng dugo. Kay that was dili man to
Dili man to universal law. Jewish man to. Di ba? Ako sang basahon ning type diri ni Brother Gary Dorado Obilio. Why we will continue the Jewish practices in the New Testament. The authority are not anymore the Torah, but the church. Correct. Mas mantigo man nako si Gary Dorado Obilio. Pwede pa lang no, Gary, no, ambot, tudlu'i ko kay di pa ko suwito gid aning Facebook. Pwede man siguro mo call no, dayon ambot og dili ba mo conflict no sa akong audio diri asan nagka-connect. Naman to'y nag-call diri, pwede man siguro audio pod, no? Murabag dialogue ta ba, no? Ambot og pwede. Kulang ba ko sa equipment? Siguro, sige lang, kay mag-research ko. Gasto man po na, no? Unsaon nga kining simulcast na to ba, no? Audio gyud parang dialogue na to, no? Ato ning gamito ning social media gyud kini atong ka-high-tech para gyud pag sulbad hinay-hinayan ni atong problema sa division, no? Na kuan po ni response po ni nato sa duha ka santo papa na to. Pwede messenger? Ha? Pwede ba messenger? Messenger. Unsa nga messenger, Gary, bro Gary? Dira? Kini bang sa kini karon? Kini lang akong set up. Pwede ba nga ma-cross na to ang audio? Ay, sige, sulayan na to ha. Pwede ba? Sige, nagkuan pa. Papiring pa man eh. Mayon ta, no? Kay parang kuan na. Sini pwede na ni? Bro Gary? Hello? Wa ko'y audio madungog. Sorry. Si Gary nag-call. Amo tugon sa pa i-click baka ano, no? Na-accept naman ako. Bro Gary ka to imong call pero wa may audio madungog nako. Why? Ngano ka ni? Wa gyud walay audio madungog. Asa maning sa walay audio madungog. Unsa pa man kay i-click ani, no? Mawala ni kay di pa kay ko sa i-accept na ko. Dagway ni. Sa mga ani, no? Ended. Saan man eh? Sige, wala man. So, mao to, no? Asa na ba to? Nawa na ko ato kung gisgutan kay ganina. Sige lang, isgut-isgut ni sa pagtuo. So, kato bang mahitungod sa Sabat? Katong sa Sabat. Kung dili gyud ta nasuhito gyud sa ngano gyud nga na Domingo na, makaingon ko nga attractive ang teaching sa Adventist. Mura ba siya og itandi na ko ba usab ka matahom nga babae ba nga gwapa kay mayon ta gwapa kay naa man gus Biblia pod. Di ba? Oh. So kung dili ta masuhito sa Catholic stand, Catholic exegesis ani nga issue, makaingon jud ta nga convincing pod mga Adventist. Kay naa man gid po'y mabasa nga si Kristo nagbalik-balik sa templo sa Jewish Sabbath, nga apostol pod mo apil. Oh, niya katong pagkamatay ni Jesus Christ, wa pa siya mabanhaw. Itong pagkasabado ato na apoy mabasa nga si Santa Maria o sa patoy mga kauban dito nga nagbantay pa gyud sa adlong iba pahulay sa mga Hudiyo. Mo man ay kutlo-kutloon nila mga debate, di ba? Na kung Katoliko ka, alang-alang ka gyud doon sa gyud unsay Catholic exegesis ana, makaingon jud ka no. Ano man tuod na no? Si Maria gali gabantay og Jewish Sabbath. Nya lang og dili to Kristiyano si Maria. So Kristiyano, so gibantayan Diyos Kristiyano na diri sa buong kasabutan ng Jewish Sabbath. Di ba? Nakanaw, dili ka kibalon sa akong pag-react ana sa Catholic exegesis, makaingon jud ka nga powerful po ning mga Adventist. Mo bitang na po sila nakabig, daghan po, di ba? So mao na. Pero ang tinuod mao ni kung ato kung analyzeon god scientifically during that time katong nagbantay si Mary sa Jewish Sabbath, unang punto, nabatasan na. Then si Jesus Christ, wa pa po nabanhaw god. Di ba ang pagsugod-sugod yun nga nahimong special day ang Sunday, pagkabanhaw na ni Jesus. Nakatong pagkamatay ni Jesus, naba siya sa lubnganan, then pagkasabado,
Unsaon pagkahimong espesyal anang Domingo nga wala pagod mapamatud-i ang pagtuo nga si Kristo nabanhaw. Wa pagod siya nabanhaw. So ug unsay naandan mao pag yun ay mahimo. Dili pareha sa atong panahon ron nga dugay na gusto na humantong gatong sugod-sugod sa simbahan. Kahibalo na gud nga nabanhaw na si Jesus dayon ang Domingo na espesyal na gyud kay mag-communion para sa atong buhat 20 bersikulo 7 nga gahimo sila communion nya kanang communion buhat mo na sa pagsimba. Dayon kahibalo naman ta kay niingon si Juan sa pinadayag 1:10 nga nadiha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Unya kanara bang pag-ingon niya nga nadiha ako sa espiritu sa exegesis ana but pasabot gasimba siya. Gasimba kuno siya sa adlaw sa Ginoo. O gasimba. Ay mga hubad gani giklaro gyud sa adlaw nga Domingo. So Domingo Lord's Day. O di ba? So kana diha pa din ta makaingon nga oy Domingo na gyud ang Kristyanismo. O, so karon kay balo na ta pero pagsugod mo pa'y pagsugod-sugod dili gyud automatic gyud nga ma-practice din nila tanan nga lambo na gyud ang Christian nila nga baruganan kay mo pagoy pagsugod. Ang naandan, mamilit-pilit mo, pamanggyon ay malagmit mo hunaan para sa tong si Pedro. Katong gi-reveal na sa Ginoo ang New Covenant gyud nga baruganan nga pwede na kanon ang tanan. Dili na isipong mahugaw. Katong giisip nga mahugaw sa karaan. No? Katong sa, makumalimot, buhat Jes pa to? Buhat Jes, buhat 11, diha. Nga dito tuntunan gipakita ang pananahon si Pedro sa Dios tung habol nga naay gitunton din tuwa dito sulod tong mga mananap klase-klaseng mananap na ay mga mahugaw then giingnan siya Pedro pag ihaw then pakanon siya ba dayon na dito mahugaw ni kisi-kisi siya no Ginoo sukad-sukad wa pa ko kakaog mahugaw. Imo naman na yung naandan sa Jewish religion nga gibawal yun ang tong mga pagkaon nga giisip mo mahugaw. Kisi-kisi siya. Nagiingnan siya sa Ginoo nga ayaw isipa Pedro ang mga butang nga nahinluan na. Nahinluan na. So mo to hinahini wa pa mo gali to diretso kasabot din si Pedro pero tanto-tanto nakasabot siya. Pero ang mga Adventist ang ilang sabot kulang. Ay insing ano man kaya ang ilang sabot ang gipasabot kuno sa Ginoo tawo ra kuno katong hintil nga giisip nga mahugaw mo ra kuno gipasabot kay kung apil pa kuno ang pagkaon di ni kaon unta si Pedro atong higayuna nya wa may pagkaon dito no now ang ato pong rebuttal ana reaction nga unsaon po pagkaon ni Pedro atong higayuna nga unang-una pananahon man to. Makaon maguni mo ng pananahon. Di ba? Maraman to kana bang maestra ba nga nag-demonstrate diha sa eskwelahan ga hisgot og musay maayong kanon sa dili niya iyang ipakita picture ra mga visual aid. Niya unsa ang pagkaon sa bata na visual aid man na. Di ba? So common sense. So igo ra ga tudlo ang Ginoo dito, ga-reveal ang Ginoo nga niya itong higayon na nga, kadtong giisip nga mga mahugaw sa karaan, dili na pag-isipong mahugaw. Revelation lang to. Wala gito yung actual nga, baboy dito nga, yung kanon. Kaya kung naapaon tayo actual nga, baboy yung makita dito, then gusto sa Ginoo nga, kanon din niya, kinahanglan kanon yun ni Pedro. Pero pananahon man to, sa pagkaon niya. Now, dito, gireveal lang yun sa Ginoo nga, dili na pag-aisipong mahugaw ang mga butang giisip nilang mahugaw ni ato ceremonially. So mo nay Catholic exegesis. So dili lang kay tao mo gipasabot nga katong mga hintil nga isipon ng limpyo. No dili lang kay tao kundi apil gyud ang pagkaon. Kay sa ubang mga bersikulo mo support man para sa atong Roma 14. Ingon si Pablo nga dili na hukman ang tao nga bisan unsay kanon. Labi na po itong giingon niya sa Colosas 2:14-17 nga giisgutan niya ang mga ceremonial practice nga gitapos ni Jesus Christ sa krus. No, ingon man siya nga ayaw mo tugot nga naay magsaway pa ninyo bisag sa inyong kanon para sa ato.
So, ingon ana ang Catholic exegesis. So, mao ni ako gyud ning gitun-an og ayo kay kinahanglan kita mga apologists, may mga apologists man naminaw ron, i-upgrade nato ang atong apologetics aning Sabat. Kay kung katong dili ta mag-upgrade, kung ang atong mga argument katupang sa una pa nga medyo kulang, lisod nato gyud counteron ang mga Seventh-day Adventist apologists. Kaya na po sila bersikulong gamiton. Di ba? So, kailangan masuhito ta sa ilang argument, then masuhito gyud da sa unsa gyud Catholic response, Catholic exegesis nga convincing. Kay kung makahibalo ta, naa na yung mga Adventist pod nga namalik na sa Katoliko kay nakasabot. Di ba? So, mo na power, mo na gahom sa apologetics. Kung kita mga Katoliko, makahibalo lang gyud ta mo mutubag, mo react, makahibalo kita sa tibuok istorya ba sa Christianity. Dili kita maglisod jud og argue, pagdebate sa mga igsoon natong Seventh-day Adventist. So, mao na, no? Nya kini ato ning gihimo, not for kanang aron mag-away ta, no? Makikaway ta sa mga Seventh-day Adventist. Now, ato ning gihimo, because we love them, dayon we love Jesus Christ. Nga, naingon si Jesus Christ nga, mausaon ta sila amahan, maingon nga ikaw ug ako usa. No? So, mo ni, gihimo nato ni mga Catholic faith apologists for the love of unity. Para matuman yun ang gustos Ginoo nga mausa ta. Dili aron magpasikat ta nga, aming laki ta mo debate, no? No? Winning hearts ni siya, winning souls. Dili kay for competition. No? Nga magpabilib tag si may laki na to mo debate, no? Against po na sa giawha gyud sa ato mga obispo. Labi na sa council, Second Vatican Council, katong pastoral council nila concern. So mao na. Murag diri lang sa siguro taman, no? Wala man po kayo ng utana. Then ay 2 viewers. Then ako po ning i-copy sa YouTube. Parang napo ni kopya sa YouTube. Now, maghimo pa kita ani og dugang nga pagtuon ani nga punto. Now, naamang galing ko i-challenge sa mga Seventh-day Adventist sa akong radio program. Kato ako mga pangutana. Dayon kung makadawat ko og tubag nila response nga murag bugat-bugat pod, madugangan pod ang atong kining tubag unya. Okay. Now akong gipaabot ba nga katong pangutanan ako sa akong radio program sa Domingo nga akong gi-challenge sa mga Seventh-day Adventist nga sa panahon nga ang mga Kristohanon naa na gyud kaugalingong templo o simbahan, naa by record sa church history, Biblia ba o church history nga ila pag yung gipadayon ng Jewish Sabbath? Kana gyud mo ya kanang pangutanahang gi-challenge nako, wala pa ko kadawat og tubag ana, no? Kay kung makadawat ta og tubag nga naa ana, now ato na pong kung ano no kung sa puy atong reaction ana. Pero so para ako wala pa gyud ko kakita og reference nga mo support nga sa dihang nakahimo na gyud kaugalingong simbahan ang mga Kristiyano kay lahi man ang grupos Kristiyano o Hudiyo. Katong Jewish temple, natural, Sabado gito ang worship. Kay unang-una, wala sila modawat sa teaching ni Jesus Christ. Dili man to sila Kristiyano. Ang ilang gipadayon, ang naandan pag nila sa karaan. So, kung sa ilang di worship, Sabado yun. Oh. Oo na. Kay sa mga debate nako nga giatubang sa akong higala diring evangelist sa Adventist, ang iyang pangkutloon na gyud nga justification katura mang yung Acts 17 nga ang mga apostol si Pablo nagbalik-balik sa sinagoga sa adlawng Sabado, Jewish Sabbath. Dayon katupod si Kristo before his death katong nagbansay nagrespeto siya sa adlawng Sabado. Mao na ilang balik-balikon. Nya kay kahibalo naman ta ngano to. Di ba? Kahibalo na ta ngano to. Nga si Kristo ang pagtapos niya sa Old Covenant sa iyang kamatayon. So katong pagpakatao niya wala pa siya namatay, natural, iya pang bansayon, respetuhan ang Jewish Sabbath kay pag anhigalin niya, wala man siya magguba sa balaod ni Moses. Yan siya aron pagtuman, paghatag sa hustong kahulugan. Oh, niya ang
pagtapos sa Old Covenant, katong man jud iyang kamatayon, kay katong nagdupa siya nga niingon siya nga natapos na. Dito pa yun natapos siyang kamatayon. So before his death, natural na pag yung mga Jewish practice nga iyang giapil kay matinumanon man dos Kristo Hudiyo guto. Di ba? Mao gali niya akong gipangutana po sa mga Adventist kay ang ilag yung argumento nga murag matahom po kayo nga makaakit-akit po kay si Kristo panig-ingnan manggod. So kay panig-ingnan, so unsay gibuhat sa Ginoo awaton jud tanan. Ya kay bantay man siya, nagrespeto man siya sa Sabado, so ato po kunong awaton. Unya, mao ni akong gipangutana po sa mga Adventist kung awaton jud tanan katong mga Jewish practice ni Jesus Christ. Ya ngano man ang mga Seventh-day Adventist wala man sila pista. Si Kristo tig-apilan man tog pista sa mga Hudiyo, di ba? Oh, mo ni akong pangutanan nila. Unahin ko nga kung mobalhin man galing kog sa Badista, dili gyud hanggang Illinois kay wa na may pista. Oh, kung awaton jud tanan ba katong mga Jewish practice ni Jesus Christ na kanang Seventh-day Adventist dili gyud ko mo sulod ana kay wala man ay pista. Ya si Kristo tigtambungan man tog pista sa mga Hudiyo, di ba? Ako ning ipang wala po ka dungog og tubag sa akong higalang Adventist ana nga evangelist. Wala po ka tubag, wala po ka dungog kung siyang tubag ana. Oh. Kay kung iya man guning balik-balik ko ning argumento ba nga makaakit pod sa mga sakop niya. Diya, nga si Kristo panig-ingnan. Ugon siya gibuhat ni Kristo tanan awaton yun. Na dili biya po nila maawat tanan kay kung si Kristo nagpabunyag sa Jordan. Ya, magpabunyag po ta sila sa Jordan, hindi naman Jordan. Kanya kay wa naman sila pista. Kay gitapos na lagi kuno sa krus. Oh no. Ya wala ya pista ra kuno gitapos. Nya kay apil mong sabat nila atong Jewish sabat kung ilaw og basa. So magkaingon jud ta ba nga dili gyud wa gyud magkadimao gyud ang ilang pagsabot ba. Hinoon kay dili man gud si Kristo manggoy founder ana ilang pundok mo nang dili gyud nila matibuok pa. pagsabot ang new covenant teaching ni Jesus Christ. Kita Katoliko Kristo manggoy gatukod ani mo nga fullness of the truth na gyud nato ang ila kung naa man gali sila truth dili tanan. Dili nila makuha ang tibuok. Pero mao lagi pod kita mga Katoliko dili ta kahibalo gyud. Wa gyud helpless gyud ta, no? Atong Biblia, atong kaugalingong armas di ta kahibalo mo gamit, no? Dapat kita mga Katoliko, armas na tong Biblia, kita pa gyud tag-iya, kahibalo kita mo gamit, di ba? Kusang sigaw ning suga. So, mao to. So, mao na, no? Na diri ra siguro ko taman. Alang niya itong nag-follow, no? Kay taas na po kaayo itong akong live stream. So, by the way, salamat kayo tanang likers. Katupod ni Gary Dorado Obilio. Salamat kay bro, no? Sa imong kuan. Inyong sugyot pod. Then sa imong pangutana. Then nindot po rin tatog ma-simulcast na to diritong imong audio. Para nga dili lang kay magadawat og pangutana o tampo ba sa dirirang sa chat no sa type no pwede po sa audio maybe pohon kung makahibalo na gyud ko ano yung saon ni pagpaagi no ya kini balikon ko kini atong gihimo alang-alang sa atong pagtuo so dira ko taman hangtod sunod higayon no kini inyong higala no si Veridas kay to God be all the glory. No? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.